Hi guys, matong adlaw na itong tanan. Sobrang adlaw na guys. Nabalik na ko dari. Kahapon. Yawa ako naka-upload og vlog hapon kay nag-uwan man. Nagapog ang gibati. Labad lagi. Wa pa ko makapachik up kay lisod na. Puhonag maka kawa na ko dari. Nagtipasi. Mga ang guys, ang pamahaw ron, lugaw. Naglugaw ako, kaya wako isidan. Sige ako kuha noodles. Naman nun dari, sardinas o noodles. Ipuan naman ko. Ay, ako sa lugaw. Asinan, kasog na. Panahan, di ko lugaw. Arte raag, di mo ka lugaw. Mga arte. Kalami na ni lugaw. Pero mas lami ditong lugaw nga kanang bagong ani ag bugas. Kani kay lain man praga pa. Di ba kuan lugawon. Pero wala may iyapon siya dyan. Taon ta guys ni lugaw. Inuunay bahala na ko dani. Buhi gapon ta kaon taglugaw. Dam koy gida nga kuan dia guys katuang giprito nga udyo tutos bayang betangag. Mane sit ang gapon. Ang itangan og gigisa man na gibatangan na og panako. Lami nagnay tambot bas baboy. Ang kuan din nila liksi closing karong nagchat isdang mamron karong kuan Lunis. Enggak. Nakuno si Jay sayaw, dyan na pag si Jay award. Nagilang ma'am. Wala niya maunor kay daghan man kuno sila, duha sila ka maestra. Lahis pagbuntag kuan. Buntag lain, palis lain. Gamay na naman kunikuwang sa average. Miliksi. Maunong na nakunog Jay award. Mayo na ramam. Kasakapod pag-stage kag marjo. Tanta guys. Nilugaw. Maghaling-haling utak ko ato. Basa magsagbot. Kaya nag-uwan ganang kadlawon. Nag-uwan gahapon. Nag-uwan paggang ng kadlawon. Kapit na din kumakuan dari guys eh. Human kurong katapusan, human nag-dismail ng utang. Naglisensya. Ya, napay 5,000 kuwang. Namiag na pa ko'y kabayluan. 5,000 na. Uli na kurong kuwan. Tapusan. Ito makubay. Inta. Wakman. Lisod galig 500. 5,000 na ba? Mami, may buwad. May buwad. Talimot ko pa nga yung nanay.
Nahan, di ko lugaw. Hindi ko mapulag lugaw. Ang buhok na, no? Lain na po nakulot kapag balik. Iubos din ko. Una ko gitahiog sanggal pero parang gilak. Ginoo ni bala. Diba nga mga tawang kaminos ba? Nang Ginoo nagbahala. Isagun sa pagkakadato, kaminos kasi mong isikataw. Mamatay ka, di mo siya na dags, kamatayin ng mong kadato. Hinahinay sa mga ipang istorya. Kay pare-pareha ratang mga tao may balatian, hindi magsigig kaminos ay nagtudjog pagkalibutan. Asa ka ni mga manukam ngitlog, may ngitlog dari uban dagto lupad gi kas labong. Man ako guys, salamat kay nabusog na ko.